Guys, ako na to ng balaya guys, kay balay na sa akong igsoon guys. Oh, naa diri sila dapit guys. Oh. Tuon ako. Tana guys, atong adton. Ayo. Oy, dai. Asan ni Randy? Mani guys, Manila guys. Kuha ni balay igsoon. Asan ni Randy dai? Maglumboy. Musta naman mo diri dai? Nya, kuan sa yung pangita lumboy. Lumboy lang pangita guys na buhat og likin guys ba no. Mo nang lumboy ninyo dai no kanino? Mo ni guys oh. Lang negosyo. Ay lang kuan ang lumboy kuan baligya. Likiton butangag tabako dayon ibaligya na nila guys. To aday nanguha pag lumboy si ni Randy dai. Mao na ilang pangita guys. Kanino guys, tanawa guys. Lumboy. Ligsanan man ligsanan guys. Yan likiton nila guys, ibaligyan nila sa basak. Dire na sa kuan guys sa basak. Gihulngan ni Grosso Gintal guys. Oh. Yang baka. Manay dire guys, manay pangita sa kong igsoon, mga aglumboy.